adunay panultihon nga nag-ingon. Ang bagtingan dili bagtingan hangtod nga imong bagtingon. Ang kanta dili siya kanta hangtod nga imong kantahon. Ang gugma nga naa sa imong kasing-kasing dili siya gugma kung dili ka manggiluyan. Maayong adlaw kanatong tanan mga igsoon, ug welcome ni atong hamubo nga programa, ang Pamalandong sa Pulong. Wala ako makapaambit kanyo maigsoon sa miaging Domingo tungod kay niagi ako sa pagluya-luya sa akong panglawas. Salamat sa Dios nga nahibalik na ang maayong panglawas, and we are here sa ato ang Pamalandong. Buot na kong i-greet ang akong amigo si Charles Tromata, usa sa atong mga inmates sa Initaw Jail, uban siya maigsuon nga matod niya ga paminaw usab siya nining ato ang Pamalandong sa Pulong. Regards ko Brother Charles sa imong mga igsuon diha sa Initaw Jail, ug ako nagahinumdum kaninyo sa akong mga pag-ampo, and please also pray for me. Sa akong mga friends sa Sacred Heart of Jesus Parish Bugo ug dinhi sa atong parokya sa Santa Rita de Casia Parish Hinguog, maayong hapon kanatong tanan. Ang atong mga pagbasa karon Domingo ang first reading gikutlo sa libro sa Deuteronomio chapter 30 verses 10 to 14, unya Salmo 69 verses 14, 17, 30 to 31, 33 to 34, 36, 37. Ang atong second reading sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas chapter 1 verses 15 to 20. Ug ang atong ebanghelyo gikutlo gikan sa ebanghelyo ni San Lucas chapter 10 verses 25 to 37. Diha sa atong mga pagbasa mga igsoon, mamalandong ta nga ang pagkamahigugmaon mao ang pagkamaluluyon. Si San Lucas atong ebanghelyo nag-ingon nga sa dihang nakalabay ang usa ka maayo nga Samarianhon, naluoy siya nining tawo nga gibanhigan sa dalan. Matod pa ni Father Paulson Villayanor, kining pulong nga naluoy, ang Greek word niini is splanknizomai, nga nagikan sa root word nga splankna, nga ang ipasabot kasing-kasing. Gihulaman kini nga pulong sa pagan practice kaniadto nga dunay human sacrifice nga ang kasing-kasing kuhaon gikan sa tawo, unya ang kasing-kasing nga gikuha gikan sa tawo gitawag nga splankna. Sa pagdagan sa panahon, ang pulong nga splankna or splanknizomai nahimo siyang generic term sa tanang part sa lawas nga gikan sa ginhawaan. Lamang loob, splanknizomai. Busa ang kining gibati sa usa ka Samarianhon nga naluoy siya. Kining nga pagbati is something that comes from within. It is something automatic. It is something normal, natural. Kini tungod mga igsuon kay matod pa sa atong unang pagbasa, ang sugo sa paghigugma is not something far up in the sky nga layo kaayo, or something overseas tabok sa laod, kundili it is something written in our hearts, naa sulod sa atong kasing-kasing. Ug kinsa man ang atong modelo mga igsoon nining mao nga paghigugma nga kanang hukad sa ginhawaan, wala lain mga igsoon kundili ang panganayng anak sa atong Dios nga gisgutan ni San Pablo sa atong second reading. Mao ang atong modelo, the epitome of being compassionate, merciful, pagkamaluluyon ngadto sa nanginahanglan. Busa matod pa ni Carol Sturmiller, usa ka scholar sa Biblia, kining giingon ni San Lucas nga Samarianhon nga naluoy is something that is reserved to our Lord Jesus Christ. Kung basahon na itong mga ebanghelyo, ang atong Ginoong Kristo mao ang iyang kinaya, mao kanang kanunay isang naluoy sa mga tao nga nanginahanglan. Sa bahin sa ebanghelyo diin gigutom ang mga tao lay makaon, unsay ingon,
naluoy siya tungod kay sama sila sa makarniro nga walay magbalantay. Sa dihang nakita ni Jesus ang mga makasasala, si Libay, si Sakeo, iya silang gitawag ug giadtuan silang panimalay ug nakigkaon nakiguban kanila tungod kay naluoy siya. Sa dihang gidala sa mga tao ang mga masakiton, ang mga paralitiko, mga giyawan, giayo o gi-exercise sila sa atong Ginoong Kristo tungod sa kaluoy sa atong Ginoo ngadto kanila. Ug diha sa katapusan nga bahin sa ebanghelyo, giingnan sa atong Ginoong Kristo kining lawyer nga nangutana kaniya. Busa lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang gibuhat sa Samaritan mga igsuon nga hukad sang ginahawaan ang pagtabang. Iyang giarsa ang himatyonon, gihunaran, gibugkusan ang samad, gidagkarga sa iyang hayop o gidala sa ospital. Meaning hands-on nga matinabangon. Unya pag-abot sa ospital, iyang gipatambalan, iyang gigastuhan. Kanang pagtabang nga dili mahadlok nga mugasto sa mga resources just to help for the sake of helping tungod kay giobey ang kahawang sa pagtabang sa tao nga nanginahanglan. So kana mga igsoon, sa samang pagkaagi ang giingon sa Ginoo nga lakaw, go and do likewise. Mao pud ang giingon sa atong Ginoong Kristo sa mga apostoles, sa mga disipulo, sa atong mga magulang nga mga Kristiyanos. And those who obey the Lord's command, mao ang mga martir ug mga santos sa atong simbahan. Din ang ilang kinabuhi mo'y atong kapanaminan. Madumduman nato si St. Francis of Assisi. Sa dihang nakalaag siya sa mansyon, sa factory, sa iyang mga ginikanan, sa ilahang pamuhatan sa mga panapton, nakaadto siya sa underground, nakita niya unsa kalisod ang mga trabante dito. Ang uban himatyon, ang uban masakiton, ang uban niwang na kaayo, way klarong kaon, way klarong provision, way klarong sweldo nga nagtrabaho sa iyang mga ginikanan. Ug nihapdos ang kuto-kuto ni St. Francis of Assisi. Busa sa iyang pagsaka sa taas, iyang gipang-itsa ang mga panapton, ang mga sanina sa iyang mga ginikanan. Gihatag niya sa iyang mga pobre nga mga silingan. Ug nasuko ang iyang mga ginikanan, pero wala kinakababag ni St. Francis of Assisi. Gidala siya sa ginikanan ngadto sa obispo, ginan, "My Lord, this son of mine squandered my riches nga akong gihaguan." Pero ingon ni St. Francis, di ba nag-ingon ang Ginoo nga atong atimanon ang mga kabus, nganong ato man silang gipaantos. So ingon ni St. Francis, kung kana ang inyuhang gikalipay ang pagtigom sa kabtangan, sige, apil na akong gisuot, ako ning hubuon o akong ihatag sa inyo. Apan I have to obey the call of Christ to go and do likewise, sama sa gihimo sa Good Samaritan. Madumduman nato nga si Saint Elizabeth of Hungary ug ang iyang pag-umangkon nga si Saint Elizabeth sa Portugal nga na-inspire sa kinabuhi ni Saint Francis of Assisi. Sa ilang pagkarayna, pagkadato, naghimo sila mga ospital, naghimo sila og mga bahay ampunan, nagpakaon sa mga gigutom gamit ang mga bahandi nga naa sa ilahang kinabuhi. One time nasakpan sa iyang bana si Saint Elizabeth of Hungary, gadala og mga pan o giinan siya sa iyang bana, unsa man na imong gitago-taguan day? Abrihin na, unsa man na pag-abri day mga pan para sa mga kabus, gigutom nga mga silingan. Matud pa sa istorya, giinan siya sa iyang bana, padayon na day, because we have riches and we have to share it to people nga lisod nga mga tao nga membro sa atong gingharian. So kana mga igsuon ang kinabuhi sa mga santos. Si San Isidro Labrador, nga panahon sa tinggutom, nadunggan niya nga nagtingog-tingog ang mga langgam kay gigutom, gibahog niya ang katunga sa sako sa tibok mais nga iyang gipasan. Tungod kay naluoy siya gikan sa iyang ginhawaan nga ang mga hayop walay makaon kay El Nino katong panahon na. Si Mother Teresa sa Calcutta,
Usa ka gayon giingnan siya, "Sister, natay silingan dinhi nga walay bugas. Pila na kasimana nga wa kakaon og bugas." So nagdagan-dagan si sister gadala og bugas ug gihatag niya sa inahan nga dunay 8 ka anak. O gutom na kay ang mga bata. Tin-aw na kay mata tungod kay way kaon. Apan paghatag ni sister sa bugas, ang inahan iyang gitunga ang bugas. Ug midali siya paggawa sa balay ug milakaw siya. Pagbalik gipangutanan ni sister, "Manang asa man kagikan?" Niingon ang inahan, "Sister, nakoy silingan sa luyo nga Muslim, wala pod sila'y bugas." Ingon ana mga igsuon ang pagtabang. Automatic sa atong kinahiladman motabang regardless of kinsay atong gitabangan. Pariha ba natog religion, amigo ba natog dili, sama sa Samaritan, bisan kung rejected siya sa mga Hudiyo pero gitabang siya nining Hudiyo nga gibanhigan. Wala siya maghuna-huna kung unsa pa diha. Iyang gi-obey ang kahawang, ang demand sa pagkamaluluyon nining tao nga nanginahanglan. Ang tawag sa paghimo sama sa ngayon sa ingon mga igsoon alang usab kanato nga mga Kristiyanos karon. And we have to obey the Lord's command. Ug ang tentasyon sa ato sa yawa ning panahon na mga igsoon kanang imbis motabang ta ditso, mag-reason out pa ta. I-calculate pa nato ang atong decision. I-base nato sa atong analysis. Tanaw nato ang mga pros ug cons. Be, kung motabang ko, unsa may angay ba ning tabangan? Unsa bay akong makuha kung tabangan ako siya? Ana. Sa unang higayon nga nakita nako mga badyaw sa Cagayan de Oro, nagkaon ko sa Jollibee. Mo'y pag-ingkit nako sa akong pagkaon, mo po'y pagtanaw nako sa bata nga naglili sa samin o nagngayo kanako. Murag ni hapdos ang akong kuto-kuto daw, wa ko makatulon hapit sa akong pagkaon. Pero naobertikan ang akong kagutom sa pagtabang sa akong analysis. Ngano motabang man ko ning mga tawhanan? Ngano sige man sila pangayo nga dagko man ni sila glawas. Pare-pareha ra man ako nig nawong, no? Mga gwapo pa ganing uban kaysa ako. So ang kahawang sa pagtabang naobertikan sa analysis, justification, pangutana ug uban pa. Sayang ang tawag sa pagtabang kay pariha sa pari o kaning libita nga milabay lang sa tikas daplin. Tungod kay nagtimbang-timbang pa, so mantabangan ako ni, makahawid kog dugo, di na ako makaserve sa temple. Kung mamatay ni, I cannot serve also kay kahawid kog patay. So, preoccupied of so many loss in life to the point nga wala na makahimo sa pagkamaluluyon nga maoy angay buhaton isip Kristiyanos. So kana mga igsoon, busa makita nato sa atong community, ang dato misamot og kadato, ang pobre misamot og kapobre. Tungod kay ang atong pagkamanggihatagon is very limited, calculated, conditional. Kung unsa bay akong makuha, kung unsa bay bugti o ganti sa akong pagtabang nining tawhana. Apan Father, kung dili ko maningkamot nga maniguro sa akong kaugalingon, how I would survive nining kinabuhi? Ang akong kaugalingon, ang akong pamilya, kung manghatag ko sa uban, unsa pa may mabilin sa ako? Perhaps kana ang pangutana usab kanato sa atong kaugalingon. Apan ang atong salmo responsoryo nag-ingon mga igsoon, dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan ug mabuhi kamo. Dili ta pasagdan sa Ginoo kita nga nagsunod kaniya. Ihatag niya kanato ang atong gikinahanglan. Apan biyan sa atong gikinahanglan na sa uban, dili na para ato.
Kung mabantayan ninyo, ang gikabisihan nato pagtigom is beyond sa atong needs. Ato na kanang mga wants, mga gusto sa kinabuhi. Ug dili ka na para ato, para ka na sa mga nanginahanglan. Ug klaro sa ato nga naa nga hunger because it is natural in us nga maluoy ta. Pero usahay i-disregard nato. Makakita tag sa atong silingan nga pobre kayo, makalabay tag kabus kayo, makita tag isong piniriso, maluoy man ta. Mo man ang atong initial nga automatic nga feeling kanang maluoy ta. Pero usahay matabunan sa atong analysis. Matabunan sa ato ang calculated nga pangunahuna. And that's temptation coming from the devil. Dili ta maka-respond kung ato lang antuson ang kahawang sa atong kasing-kasing ang tawag sa pagkamatinabangon. Mga igsoon, walay masantos nga magsigilag panghipos sa mga kabtangan. Kanang social action nato sa atong kaugalingon o sa atong simbahan, it is not something pakapin sa atong pagkakatoliko. Add-on sa atong pagkakristiyanos. No. Mao kini ang spinal cord kung dugukan sa atong pagkakristiyanos. Ang pagkamahigugmaon ug pagkamanghihatagon duha ka dagway sa usa ka piso. Two sides of the same coin. Identical siya, mga igsoon. So mangutana ta sa atong kaugalingon karon. Aduna bay mga higayon nga wala nako tumana ang pagkamangihatagon? Unsay akong mga rason sa kaugalingon? Remember mga igsoon nga at the first part of the gospel, ang question ni ining lawyer ngadto kang Jesus is about salvation. Ginoo unsa akong buhaton para makabot nako ang kinabuhing dayon? And Jesus said, "Go and do likewise." Lakaw ug buhata sama sa gibuhat nining maayo nga Samarianhon. Sa katapusan mga igsoon, adunay panultihon nga nag-ingon. Ang bagtingan dili bagtingan hangtod nga imong bagtingon. Ang kanta dili siya kanta hangtod nga imong kantahon. Ang gugma nga naa sa imong kasing-kasing dili siya gugma kung dili ka manggiluyan. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.